Ang pagsulbong sa community pantry sa Dakbayan sa Sugbo naghatag usab og paglaom sa mga tawo nga wa gayoy ikasarang sa pagpalit og pagkaon. Sama na lang sa pamilya sa usa ka lola nga nagpuyo radap din sa karsada. Atong sayra ng istorya niya pinaagin ining report. Sa daplin sa karsada naagyan namo si Lula Milay, uban ang iyang mga anak ug apo. Dala niini ang pinutos nga sabaw nga pinangayo lang gikan sa usa ka kananan ug ang salin nga sudan. Naanda na di ay niya nga mangayo og sabaw ug dukot sa mga kananan nga maoy sawan niya ug sa iyang pamilya, ilabi na kun way kita ang iyang mga anak. May kinabuhis pobre, basta buhi lang, kaon og sabaw, dukot, amas mayo. Kontento rami ana, wa may problema. Nagsulat nag-asin. Magkuhan og tubig ug asin. May na lang kay adunay community pantry nga misulbong karon nga maoy naghatag kaniya og paglaom. Apil si Lula Milay sa kanunay nga mabulahan sa pantry nga gipasugdahan sa kapulisan o sa suko sa Cebu City. Bisan taas ang linya basta makakuha lang og pagkaon. Sa mga taong walang-wala o ganis sila Pinoy-anan diri sa Asiras Puyo, dako na kay matabang kanila ang inadlaw-adlaw nga makuha gikan sa community pantry. Sama na lang sa pamilya ni Manang Milay. Ang iyang nakuha nga repolyo gikan sa pantry mo ilahang gisudan karon sa ilahang paniudto. Kumusta, Mother? Mayo man lami sa pagkaluto. Okay, yung sama ni magluto. Gisal. Alang silang paniudto ang repolyong nakuha mao sa ilang giadobo nga gisaw-an sa mga anak ug mga apo. Saksi ang mga sakop sa suko sa Cebu City nga mao'y nagpasiugda sa pantry sa nagkadaiyang panagway sa kalisod nga gianto sa mga tawo nga gipanggutom ug naglinya aron makakuha sa ilahang bahin. Amo lang untana sa dihangyo sa katawhan nga kung as much as possible para makashare food kita sa kadaghanan. Basta nalay bugas, balag mais, basta makaon. Sa mga taong gipanggutom, naghatag og dakong paglaom ang pagpakabana sa mga isig katawo apan sa samang higayon kinahanglan nga dili usab kini mapahimuslan. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.